karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Mura man og bukat kay kag problema. Mahimo ba nga imo nang i-share nako? Sabrina, unsa ko nimo kamahal? Ha? Sulti ikos tinuod. Unsa ko nimo kamahal? Mahal ta kaayo ka, Rodel. Andam ka bang moatubang sa kamatayon? Tungod sa maong pagmahal? Rodel. Rodel. Di na ginali mo ang ipangutana pa. Naibaw ka kunon sa tagakamahal. Dili ko magpakasal nimo kung komedya ning akong gipati nimo. Salamat. Karon, tubag ako sa akong pangutana. Anda mo bang pagkamatyan ang imong pagmahal nako? O, Rodel. Naana sa ato niyang panumpaan, di ba? Nga hangtod sa kamatayon. Salamat. Maulang ka na ang gusto kong mabati gikan nimo. Ikaw, Rodel. Andam ka bang magpakamatay tungod og alang nako? Oo. O Sabrina. Andam kong mupatay ug magpakamatay tungod og alang nimo. Salamat, Rodel. Sabrina. Ayaw ko biyai ha. Dili mahitapong piyaan ta kay Rodel. Salamat. Sige. Ati mo nun ko ang hikayunon sa sunod adlaw ha? Sige, sige. Magsuwat pasad ko din hiya. Sige. Duha na lang kagabi ang palabiyon og makasal na kita. Duha na lang kagabi eh. Sige na. Ate mananang hikayo nun. Kay tawagan sa dako ang atong mga barkada sa syudad. Hey. Nga na may tutok man ka? Pili lang ha ang magustuhan ni mama ha? Ayaw ka bala ka. Akong piliun og maayo ang imbitahonon. Sige. Relax lang diha. Pila na lang ka oras. Ug mahimo na kong asawa ni Rodel. Hain na ba itong mga listahan sa akong mga imbitaronon? I-send ako sa messenger ang invite na. Ay, di ang listahan. Uy nga naman eh. Isuwat-suwatan ang listahang papel sa mga imbitahonon. Sa man ni? Kinsa man yung tawhanang may kuris-kuris anis akong listahan? Di na ni mahimo da. Kinahang lang mahusay ni. Annalisa, hiluta ang akong bukton kay binhod kaayo. Madam. Ayuha sa paghilot. Taray! Hinayasab! Unsa man ka? May kasuko ka? Wa man, madam. Hinaya lang kay sakit ang akong kamot. Madam. Kana. Excuse me. Tita, may tuyo ko ni Annalisa. Ma'am? Ikay nagkuris-kuris ining listahan sa akong imbitahonon, Annalisa?
Hala. Ha? Uy, kisagutang buang ang migubaan ng imong listahan. May nanghilabot sa ko mga butang, tita. Kadaghan na gini may tabo. Una, gipunan og nga ng akong listahan. Unya karon, giwiris-wirisan na gyud. Unsa man, Annalisa? Ikaw ang nagwiris-wiris, ana? Dili, madam, uy. Analisa, wa ko'y laing mahuna-hunaan nga makabuhat ini gawas nimo. Ma'am, mamuin taon ko magwiris-wiris sa anak, Ma'am Sabrina. Dili sa mahitabo nga ako ng buhaton. Madlok ay taon ko makasa, Ma'am Sabrina. Tug-an sa tinuod! Tita, ayaw siya dapatin. Kinahalang dapatan ang mga bakakon! Sulti na lang sa tinuod, Annalisa. Usa man, pabunal kag usap. Tita, Madam, bisan pat yun pa ko niniwa itaon ko maghilabot sa mga butang ni Ma'am Sabrina. Wa! Ayaw! tita! Buhi ka ng tumoy sa akong sungkod, Sabrina! Dili, tita. Di na kinalapasakitan pa si Annalisa. Ma'am Sabrina, tuhui ko, ma'am. Wa itaon ko maghilabot sa imong mga butang. Labi nas listahan sa imong batahonon. Ang kuna na lang nga ikaw ang nanghilabot! Kay wala ing makasud gawas din sabay. Gawas nimo og sa imuhang igsoon! Isa na yung kagubot din eh. Kinilang disiplinahon ka ng babayhana, Rodel. Kano man? Ang sumaysa ni Annalisa? Kini Rodel, may nagwiris-wiris sa imbitahonon. O klaro kaayo nga may kasukuan nagwiris-wiris kay hapit magisi ang papel nga gisuwatan. O gana si Annalisa ang nagpuhat ni Ana. Wa ko'y rason aron ako ng buhaton, sir. Okay, Annalisa. Dai na mi. Oh, nganong imo man palakton ka ng babayhana? Gusto na makadaot nimo ang masuko. Lakaw na, Annalisa. Salamat, sir. Ano bang imo mang palakton ka tong babayhana? Nga wa pa man ta mahusay. Gusto na. Hapit na nga mong kasal ni Sabrina. Di maayo nga magkagubot ta. Gusto si Rodel, tita. Kalimtan sa nato ning hitabo, Magsulti unya ta, Rodel. Excuse una, tita. Oy. Oh, Larissa. Naunsa nam sab ka? Ano nagilak man ka? Naunsan man taong kamanghod, uy. Manoy. Gipasangilan na sab ko nila nga nagwiris-wiris sa listahan sa imbitados kasal nila, Sir Odell. Uy. Kabuddoy ko na pangitabo ah. Mauna, Manoy. Pero na lang ko nilang pasanginlan. Unsa man? Wa man jud kaha ka magbuhat ana. Huwain taon, Manoy, uy. Oh. Pagatlok. Barugi nga wa ka magbuhat. Dili mo ko ganahan nga basta ko si Ma'am Sabrina na ako. Mituo sa day siya nga ikinagbuhat ini. Di ko makatuo nga si Annalisa ang may buhat ni Rodel. Pero siya ang imong gipasanginlan. No, nangutana ra ko niya. Ngunta ka mangutana nga diha sa tubangan ni Mama. Napasakitan na hinuon ni Mama si Annalisa. O sa ato pa di ay, ako ning sa. Di sa ingon ana nga imo ning sa. Naibaw na ka sa kinayan sa akong inahan. Dili ka ang imong mama ang naghilabot sa kong mga butang. Ha? So sorry Rodel, pero usahay man ko dili ko makasabot sa lihok sa imong inahan. Usahay mo ra ganahan kay siya nako. Usahay sad ugas yag tinagdan ako. Nagsulti na tabahin ana, di ba? Okay. Sige. Sabto na lang nako ang imong inahan. Sabto na lang nako ang tanang mahitabo ining baya nga makapasaka sa dugo usahay. Sabrina, sa sunod, kung doon natin mamatikdan, ako ang sultihi og una. Sorry. Di man ko ganahan gud nga magsamok-samok nimo. Kay mura man og may kaugalingon kang problema nga. Wa nimo isulti nako. Wa ko'y problema. Kanang ibong ibutang sa imong dauna. Rodel. Sige. Ako nang atuon si Mama. Ako siyang tabagan nga dili dayon manapat.
Unsa man ni si Rodel? Dili man siya magdugay og pakigsulti nako. Lahi gid kaayo sa karon nga niami sa ila. Nausap na siya. Mura siya bidistansya nako. Pero husto siya. Dili mahimo nga dunay bisan gamay na lang nga dili pag sinabtanay karong panahon na. Kay duha na lang kaadlaw. O kasal na namo ni Rodel. Unsa man ka? Magtungok na lang ka din sa punuan sa kahoy. Wa naman ko'y bato nun sa taas. Sige, sige. Ano lang una ka din ha? Ako lang unay paapo pa sa atong mga agaon. Annalisa, mahimong magsulti ta? Ma'am Sabrina. Kuan ma'am ba? Muhang nyo lang unta ko ma'am nga dili lang unta ninyo pahilakon kanunay nga akong manghod. Ako na mangayog pasaylo ninyo, Carding. Okay ma'am. Kanarabit ako gipaabot ma'am nga mangay kag pasaylo. Migwa pa na kagbalik ma'am. Si Madam ang nagwaris-waris sa imong listahan, Ma'am Sabrina. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!